So mao ni atong gibasa gikan sa 12 ngadto sa 18, no? So ang uluhan ining ato ang wali karon mao ang gihimo ang pagdiskubre sa hari. So kini a picture ani mga igsoon, kini si Haring Solomon naghimo siya eksperimento, no? Sama ni Solomon nga nagpadagan og dakong eksperimento sa kinabuhi. Siya dunay mga siya'y tanang resources ana ni Solomon nga kinahanglan ni ining moong bulaton. Aduna siya pundo nga walay kinutuban, aduna siya hingpit nga kagawasan, malantip ang iyang salabutan, og daghan magahin nga oras na ining iyang bulaton, ug walay magbuot niya kay siya man ang hari, no? Unya iya usab nga gisulat, no? Iyang gisulat ang iyahang naibaw-an o iyang nadiskubrihan sa iyahang pag-eksperimento nini ug iyang ipahibalo kanato. Ug ang resulta mao ang kahayag kahayag mo abot apan dili kini makahatag og kainit. So mahibaw ni Solomon nga daghang mga butang ang makatabang kanato nga makita nga klaro kayo sa ato ang kinabuhi. Apan dili kini makatabang kanato nga mabuhi kini nga makahuluganon. So adunay kahulugan. Daghang mga butang nga ato ang magamit mga igsuon nga atong kinahanglan mahibaw-an, apan daghan usab nga butang nga dili makahuluganon. So walay meaning. So ang kaalam nga gi-mention ni gitudlo ni Solomon usa kini kakahayag, no? Usa ka masanag nga kalipay diha sa kalampusan sa trabaho o sa atong buluhaton nga mo'y magdanag kanato. Giklaro kini ug gipadayag apan kun ang kahayag lamang ang ato ang saligan dili kini makahatag sa atong gikinahanglan. Walay makakumpara sa gihimo ni Haring Solomon. Thank you, John. So wala kini gipresentar ni Haring Solomon mga igsuon nga wala sad siya pagduha-duha. Naghimo siya nining maong eksperimento nga ana usab ang iyang pagduha-duha. Apan ang nakalahi lang ni Solomon kay siya usa ka malantip, maalam ug mabinantayon ug wala siya mahisagmuyo sa tanan mga kalisod nga iyang gisagubang niini. So miabot siya sa punto nga iyang gisulayan ang matag kapilian nga iyang magamit. So tanan tanan gihimo ni Solomon ubos sa silong sa adlaw. Ang tanan mga buluhaton, mga pagsulay iyang gihimo ug iyang gisulayan, no? Ang Ecclesiastes nagsulti nga hatagan o pagtagad ang mga butang nga atong gitingwa sa kinabuhi ilalom sa adlaw. Pero ang pangutana, kung gidisenyo ba sila sa pagbuhat kung unsay atong gikinahanglan. Kay usahay mga igsuon, doon natin mga nakita ang mga butang nga atong gitinguha sa atong kinabuhi, nga atong gisaligan, buhaton. Gitun-an ni Solomon nga ang kinabuhi ingon nga kini kinabuhi ilawom sa silong sa adlaw. So sa ako nanggingon ganiya nakailatan ni Haring Solomon, siya ang pinakabantugan nga hari, siya ang pinakaadunahan nga hari, siya ang pinakainila nga hari sa ilang panahon. Siya nagtan-aw pag-ayo nga matinud-anon nining mao iyang gibuhat. Ug iyang nadiskubrihan nga ang kaalam makatabang, dako kaayo ikatabang ang kaalam. Nagunaw usab siya si Haring Solomon nga gitawag nato dinhi og magwawali nga maong hari sa Israel nga siya adunay daghang kahingwahaan o resources sa pagkat-on. Walay labot sa iyang edukasyon, nga daghan kayo siyang nakabot usab mga bahin sa iyang edukasyon, no? Ang Ecclesiastes kapitulo 1 bersikulo 13 nag-ingon nga ug gigamit nako ang akong kasing-kasing sa pagpangita o pagsusi pinaagi sa kaalam. Sa tanan nahimo ilalom sa langit. Lisod kaayo nga buhaton
ang gihatag sa Dios ngadto sa mga anak sa tao aron maghago alang niini. So unsa may gipasabot ni Haring Solomon sa Ecclesiastes? Siya nagtinguha sa pagpangita sa katumanan o kahulugan pinaagi sa tawhanong kahibalo o kaalam. So ma-mention nato ang tawhanong kahibalo o kaalam atong gisaligan ang ato ang kaugalingon. Apan Hinuo nakaplagan sa magwawali nga adunay kinutuban ang mahibaluan ug mahimo sa kaalam sa tao. Pinaagi siyang pagduki-duki nining iyang eksperimento mga igsuon dinhi naibaw-an nga adunay kinutuban ang kaalam o kahibalo sa tao nga makabot. Nagsulti kini kanato sa rason ngano nga kita naghago ilawom sa adlaw. Kini usa ka dili gyud malipayon nga buluhaton nga gihatag sa Dios ngadto sa mga anak sa tao kung sila wala gayoy relasyon ngadto sa Ginoo. Kung sa unsang paagi ang Dios naghatag kanato nining buluhaton kini iyang gipailalom sa kawalay kapuslanan ug sa kakawangan gilalang kini niya ug aduna siya katuyuan ini. Kini mao ang paghukom sa Dios sa mga makasasala. Kining buhat nga gihatag sa Dios kanato nga ang kakawangan nga wala ang tanang mga butang walay pulos ug mahanaw lang. Gipakita kini sa Dios nga tungod kay kini gigamit niya sa paghukom sa mga makasasala. Gibuhat kita sa Dios sa iyang dagway apan o aron paghimaya kaniya apan kitang tanan mitalikod ug sa atong magbubuhat. Makita nato na sa Roma 3:11 ug 12 daklit kadiyot dito. Ngingon ni sa Roma 3:11 12 walay nakasabot o nangita sa Dios. Number 1, muna. Walay nakasabot o walay nangita sa Dios. Ay kaduha, ang tanan namiya gikan sa Dios. Muna ikaduha. Ug ang ikatulo, nahimo silang dautan o kita mga tao. O gibalik sa Dios ang iyang pulong nagingon walay bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. So ingon ni ana ang atong kahimtang dinhi sa kalibutan. Gibuhat sa Dios ang tanang mga butang nga maayo. Apan ang sala nakadaot sa creation sa Dios o kabuhatan. Tungod nini mao ang nakagunob sa tanan. Ang kinabuhi sa usa ka tinunglo nga kalibutan gitawag nag fallen world. Puno gyud sa kakapoy, puno sa kalaay, puno sa kahago ug puno sa kasamok. Dinhi nakatabang ang kaalam makatabang nga makita kung unsay dautan sa kalibutan. Mao ni gihimo ni Haring Solomon. Matod pa sa Ecclesiastes 14, Kapitulo 1, nagingon, nakita nako ang tanan, mga nabuhat ilalom sa adlaw, ug tanawa ang tanan, kakawangan. Mao ni pulong ni Haring Solomon sa Ecclesiastes, ug usa lamang kapagukod sa hangin. So kung mag-mention ta kakawangan mga igsoon, wala gina siya. Gibutang pa gyud dinhi ang pagukod sa hangin, mura tag naglakop og hangin, makadakop pa tag hangin. So wala gyud tay mahimo ana. Puro siya wala gyoy pulos, no? Unya sa bersikulo 15 nagingon nga kadtong baliko dili na matulid. Ug unsay kulang dili na maihap. Ang gipasabot nini kanina pahinom kanato nga dili na nato mabawi ang gibuhat sa Dios. Kung unsa ang gibuhat sa Dios, mauna ka na ang iyang kabubuton. Ang kaalam sa tao mahimong makatabang nga masabtan ang kalibutan apan dili kini makabali sa tunglo sa Dios. Ang kaalam o kay balong at nagatubang sa samang suliran, mao ni ang kakawangan. Ang kalapusan dili garantiya o kalipay o katumanan. Muna itong tanahon, ang kalampusan dili garantiya. Bisan pa ang katumanan ini. Mao ni giingon sa Ecclesiastes 1:16 nagsulti kanato ang magwabali nga sa tanan sa kaalam o kay balo siya milabaw. Nagingon siya, ako sa akong kaugalingon nakabaton ako og dakong kaalam labaw ni adtong tanan nga nauna kanako. So sa panahon ni Haring Solomon, iyang gideklarar ang iyang kaugalingon nga siya nakabatunog dakong kaalam labaw sa tanan nga nauna kaniya sa Jerusalem ug ang akong ingon siya ang akong kasing-kasing may dakong kasinatian sa kaalam ug kahibalo.
dinhi gipadayag ni Solomon ug iyang gipaila ang iyang kaugalingon kun unsa ang iyang kahimtang ug iyang pagkatao. Apan ang iyang pahinapo sa Ecclesiastes 1:17 nag-ingon, "O gigamit nako ang akong kasing-kasing sa pag-ila sa kaalam." Timanin ninyo. Gigamit nako ang akong kasing-kasing pag-ila sa kaalam ug pag-ila sa kabuang ug binuang. Akong nasuta nga kini usab usa lamang kapagukod sa hangin. Ngano man? Atong balik ko pagbasa. Ngayon ang 17, "O gigamit nako ang akong kasing-kasing." So iyang kasing-kasing. Gigamit nako akong kasing-kasing sa pag-ila sa kaalam, no? So mo na siyon nga kana pagukod sa hangin. Ang pagpangita sa tawhanong kaalam ay usa lamang kapagukod sa hangin. Kini sa katapusan wala gyud kapusalanan o kasagaran atong gihuna-una nga kun mas hataas ang atong edukasyon, hataas ang atong naabot, mas malampuson ug magmalipayon kita sa atong kahimtang. Mao ba na atong desire sa atong mga anak, atong na eskwelahon, sa atong trabaho nga kita mo dunay promotion, magmalampuson. Nya mao na ang atong gitan-aw nga kita kalampusan ug mao na ang maghatag kanatong kalipay. Daghang kaalam nagdala lamang og dugang nga kasamok. Daghang kaalam. So sukwahi ang atong makita dinhi. Kay moingon ka nga bright ka, maalamon ka, apan giingon din ni Solomon sa kapitulo 1:18, nagingon siya nga nga daghan, giingon din nga kay diha sa hilabihan nga kaalam anaa ang ihilabihan nga kasakit. So dili day mao atong gitan-aw, sayop day ta sa atong perspective nga kung kita maalamon nga tao, malipayon ta. Apan klaro og tataw kay ingon ni Solomon nga diha sa kaalam, sa hilabihan nga kaalam, ana ang hilabihan kasakit ug siya nga padaghan sa kahibalo, nagpadaghan sa kagul-anan. No? So padaghan sa kahibalo, daghan sa datong kagul-anan. Ngano man, tungon mga igsoon, ang kaalam nagbukas sa atong mga mata sa mga suliran sa kalibutan. Nakita nato ang mga problema tungod sa atong kaalam o kahibalo. Apan dili makaayo sa tanan. Matod pa sa usa ka henyo or genius, siya miingon, kung mas daghan kog nakatunan, mas akong maamguhan nga wala ko'y nahibaluan. Akong balikon. Sa usa ka henyo, nagingon, or genius, ningon siya, kung mas daghan kog nakatunan, mas akong maamguhan nga wala ko'y nahibaluan. Tinuod na. Ang pagkahibalo sa masyano nga kahulog hinungdan, dugang nga kasubo, kay gawad o kabalaka. No? Ang example ni mga igsoon, sa mga doon na magitay mga balatian, kung nakita nato nga doon naging mga balatian ng mga tao, no? Kung kita nasayod sa nature o sa kinaiya o ang status sa maong sakit, kay balota unsa ang kahimtang, unsa hinungdan, ngano nasakit, apan ang kamatuoran, igo lamang tang nasayod, tungod sa atong kaalam, apan dili ka na makatambal sa sakit. Bisan pag nasayod ta kung sa klaseng sakit, nasayod ta kung sa hinungdan sa mga sakit, apan kanang atong kasayuran, kanang atong kaalam, kanang atong kahibalo, mahitungod niya na dili na magamit nga matambalan ang maong balatian. Dili ni magpasabot atong i-balance mga igsuon. Wala ni magpasabot nga ang kaalam sa iyang kaugalingon walay kapusalanan. Aduna kini kapusalanan. Gikonsiderar pag-usab sa magwawali o ni Solomon ang kaalam. Matod pa niya sa Ecclesiastes 2:12 sinignon, busa ako milingi aron sa paghunahuna sa kaalam ug sa kabuang ug sa binuang. Kay unsa man ang mahimo sa tao nga magsunod sa hari, kadto lamang mahimo na niya, no? So wala kay mahimo. Nini gayon na gitandi niya kini sa kabuang. Ang iyang konklusyon mao nga mas maayo pa nga maalamon kaysa buang-buang, no? Mas maayo pa nga maglakaw sa kahayag kaysa mapandul ka sa kangit-ngit. So doon na kay choices nga gihimo nimo. Asa man ka, ari ka sa maalamon o ari ka sa buang-buang. Bisan nasayod ta ang kaalam, dunay daghan nga mga
kadaot usab nga makahatag. Apan dili tanan. Matod pa sa Ecclesiastes 2:13 ningon dinhi. Unya nakita nako nga ang kaalam labaw kaysa binuang, ingon nga ang kahayag labaw usab sa kangitngit. So bisan pa niana ang pagpangita sa kaalam kakawangan gihapon, no? Tungod kay walay malungtaron nga kaayuhan gikan ini. Tungod kay ang maalamon nga tawo ang buang-buang sa katapusan modangat sa samang dapit. Gipasabot nini nga ang dangatan sa maalamon ug sa usa ka buang-buang nga tawo sa katapusan kamatayon. Kitang tanan mao nay atong dangatan. Matod pa sa Ecclesiastes 14:15 nagingon ang mga mata sa tawo nga maalamon anaa sa iyang ulo ug ang buang-buang naglakaw sa kangitngit ug bisan pa niana akong nasayran nga usa lamang ang dangatan nilang tanan ug mingon ako sa akong kagalingon unsay modangat sa buang-buang modangat usab kanako matod pa ni Solomon ngano man nga ako maalamon kaayo ug nakaingon ako sa akong kagalingon nga kini kakawangan usab kay susamara ang mahitabo kanato sa maayo ug sa dili sa buang-buang o sa maalamon. So kung atong tanawon din ang kamatayon usa na ka equalizer. Mo na siya mo balance, no? Bisan pa man unsa may ato ang kahimtang unsa man atong estado, PhD, unsa na PSLE or do na kay guro ka man o gundo, unsay mohang status, ang malamon nga tawo ang buang-buang sa katapusan mahanaw og gikalimtan. Sama usab kanato. Paminawon nato unsay gisulti sa Ecclesiastes bersikulo 16 nag-ingon dinhi. Kay sa tawo nga maalamon ingon man nga buang-buang walay handumanan nga dayon. Sa makita nga sa mga adlaw nga umabot ang tanan dugay rang nakalimtan. Ang maalamon nga tawo mamatay usab sama sa buang-buang. So walay magpabilin nga handumanan so sa katawo mga igsoon bisag maayo ka o dili maalamon ka o buang-buang ang tanan makalimtan. Ang kakawangan nining tanan nagdala sa magwali sa pag-ingon sa Ecclesiastes bersikulo 17 ningon siya busa gidumtan ako ang akong kinabuhi. Dunay twist. Yang gitan-aw nag-eksperimento siya, gihimo niya ang tanan. Apan dinhi sa bersikulo 17 doon na siya nibali siya. Ningon siya busa gidumtan ako ang akong kinabuhi kay unsay nahimo ilalom sa adlaw. Bugat alang kanako kay ang tanan kawang lamang sa usa lamang kapagukod sa hangin. So dinhi naka-realize na si Haring Solomon nga sa kadaghan siyang gihimo sa iyang pagkamaalamon sa kalantib siyang sa labutan sa dako nga project o pag-eksperimento iyang gihimo iyang nakita nga ang tanan kawang lang. Kakawangan. So mao ni magdala kanato sa ikaduha nga punto nga gingon dinhi kalipay ug kalampusan, no? Ang kalipay o mga kabtangan dili na igo mga igsoon. Kung ang atong bili makita diya sa ato ang gipanag-iya, unsa man ang atong bili kung ang atong gipanag-iya wala na. Ang balikon, ang kalipayan o ang kalipay o mga kabtangan dili na paigo. Dili na igo. Kung ang atong bili makita diha sa atong gipanag-iya ug unsay naa nato. Unsa man ang atong bili kon ang atong gipanag-iya wala na. Unsay sabot niini? Kung kita magsalig sa atong kaalam, magsalig ta sa atong kibalo, magsalig ta sa atong kabtangan, sa katigayunan, inikawan na sa katigayunan, kinsa may atong saligan. Kung ang kaalam dili mulihok, nag-ingon dinhi ang magtutudlo nga ato kining bansay-bansayon. Atong ipadayon ang kalipayan, matod pa sa magwawali sa Ecclesiastes 1, kapitulo 2, bersikulo 1. Mingon ako sa akong kagalingon, dali kamo, maghimo ako usa ka pagsulay. Sa kalipay, paglipay sa imong kagalingon, apan tan-awa usab kakawangan gihapon. Nagdapit si Haring Solomon, nga ningon siya, dali maghimo ako og usa ka pagsulay sa kalipay, no? Nagtesting ni siya mga igsoon, dili lang ni siya ordinaryo nga pagtesting kay tanan niyang gibuhat kay balota ug unsay gusto ni Solomon makuha niya. Unsay iyahang gustong buhaton mahimo niya. Tungod kay ana niya ang tanang material nga butang sa iyang panahon. Gitugyan na iyang kagalingon sa pagbuyo maayong kinabuhi pinagi sa pagtagamtang
sa mga kalingawan, mga kalampusan, ug mga nakuha sumala siyang giingon. Ang Ecclesiastes bersikulo 10 sa kapitulo 2 nagingon, bisan unsa ang gitinguha sa akong mga mata, ako wala magdumili niini. Wala nako pugni ang akong kasing-kasing sa bisan unsa nga kalipay, kay ang akong kasing-kasing nakakaplag og kalipay diha sa tanan. Nakong paghago o kini mao ang akong ganti sa tanan nakong paghago. So kung imong kung ato ning i-analyze kining maong bersikulo mga igsuon, niingon din ni Saring Solomon, ang tanan niyang makita, wala gid siya magdumili, buhaton kana niya. Wala niya pugni ang iyang kasing-kasing, nga unsay makalipay, iya ka nang gibuhat, no? Kay ang iyang kasing-kasing makakaplag og kalipay diha sa tanan niyang kahago. O kini iyang gitan-aw mga igsoon nga mao ang ganti sa iyang kahago. Ang tanan iyang personal nga iyang gitan-aw nga mao ni ang ganti siyang kaugalingon, mao ni ang ganti sa akong kabantog, mao ni ang ganti sa akong kahago, mao ni ang ganti sa akong gibuhat. So iyang nabatunan ang gibuhat nga bisan unsa ang iyang gusto, ang kalipay. Dili kinahanglan nga nagtumong sa mga butang nga gidili o makasasala ang gipasabot ni kalipay. Apan nagpasabot lang kini nga kalipay o kasadya, pur kalipay ra gyud ang gipangita, no. Busa sa unsang paagi ang pagpangagpas sa kalipay sa magwali, milambo, giun siya na pagpalambo. Wala siya nahimo, no. Dili maayo siya nagsulti kanato sa Ecclesiastes 1 ug 2. Mingon ako sa kong kaugalingon, dali maghimo ko og usa ka pagsulay, kalipay, paglipay sa imong kaugalingon, apan tan-awa kini usab kakawangan. Wala gihapon. Useless gihapon. Walay kapadulngan, wala siya maani ubos sa silong sa adlaw. Sa bersikulo 2 na siya, ako miingon mahitungod sa katawa. Kanang magmalipayon ta. Grabe ta mo dagbahak-hak, kapaningon siya, kini binuang. O mahitungod sa kalipay, pangutana sa ni Solomon, unsay kapuslanan niini? Kung mubati ta og kalipay apan atong personal, walay kapuslanan. Ang sagputanan walay kalainan sa pagpangita sa kaalam. Ang Ecclesiastes 2:3 nagsulti nga gisusi nako sulod sa akong kasing-kasing unsaon paglingaw sa akong lawas pinaagi sa bino. So, gikan sa unang eksperimento, ikaduhang eksperimento, nibali na sab siya dinin dapita, nga yang gisusi, tan-aw niya ang sulod siyang kasing-kasing, unsaon paglingaw sa iyang lawas, pinaagi sa bino. So, gikan diri sa mga butang, nga iyahang gi-accumulate, diri na usab siya sa dapit diin, ang iya ng kaugalingon mismo, iyang gilingaw, pinaagi sa bino. Okay? Ningon din gisusi na ko sulod sa akong kasing-kasing, unsaon paglingaw sa akong lawas, pinaagi sa bino. Ang akong kasing-kasing nagiya gihapon kanako pinaagi sa kaalam. So wala si mobiya. Nasayod kita mga igsuon nga si Haring Solomon sa kabatanon pa niya, gipangutana siya sa Dios kung unsay iyang pangayoon. Ato nang mabasa sa daang tugon. Apan hibalo mo unsay gitubag ni Solomon, ni Haring Solomon? Wala siya mangayo og bahandi, wala siya mangayo og daghang sundalo, wala siya mangayo og dakong palasyo, wala siya mangayo og material nga butang nga makapainila kaniya, nga mahimo siyang bantugan, nga mahimo siyang gamanan, mahimo siyang adunahan. Apan ang iyang gipangayo sa Dios, kaalam. Kaalam ang gipangayo niya sa Dios. Ug dinhi ato makita nga ni higayon na wala gihapon niya biyai ang kaalam nga gihatag sa Dios kaniya. Apan iya kining gigamit sa pagtesting, sa pag-eksperimento sa butang ubos sa silong sa adlaw, nga unsa gyud ang makakalipay niya nga sa iyang pagtan-aw nga mao gyud makasatisfy sa iyang desire, nga makatagbaw sa iyang kaugalingon. Ningon din siya, gisusin ako sulod sa akong kasing-kasing unsaon paglingaw sa akong lawas pinaagi sa bino. Ang akong kasing-kasing nagiya gihapon kanako pinaagi sa kaalam. So ana agyapon ug unsaon paghupot sa binuang hangtod nga ako nakita kun unsay maayo alang sa mga anak sa mga tao ubos sa langit sulod sa pipila ka adlaw sa ilang kinabuhi. Dili nakita ni Haring Solomon kun unsay maayo sa mga tao. Makalingkawas kita sa mga kasinatian sama sa pagkaon, paglingaw-lingaw, apan ang maong pag-ikyas mahimong maghatag og temporaryong kahupayan o kalipay. Apan dili kini makahatag kanato og madayunon nga katagbawan.
Ang gipasabot din mga igsuon ang atong nakabot ug nagunitan karon ug nahuptan nga mga kabuhong dili kini madayon no. Ang kalingawan maoy usa lamang kapaagi sa pagpaluya sa atoang kaugalingon sa mga kahago ug mga kasamok sa kamatuoran. So imbis marilista ni samot na hinuon ta og kahago. Apan unsa mahitabo kon ang maong sitwasyon mahuman ug mawala? Mao ni pangutana. Ug wala na ng kalipay. Ato makita mga igsoon nga kadaghanan sa mga komedyante, no? Mga komedyan. Mao na sila mga depressed kayo nga mga tao. No? Makita na nimo sila sa atubangan nga malipayon. Apan daghan tag nakita nga mga komedyan nga nag-suicide. Ngano man tungod kay sukwahi ang ilang gipakita kung unsa ang naa silahang kasing-kasing. Kung imong supakon ang natural nimo nga function sa imong kasing-kasing mo create na siya og depression. Mao na ang hinungdan nga daghan usab ang mahitabo niya na. Ang pagpangagpa sa kalipay maoy kakawangan lamang o usa kini pagukod sa hangin. Ang pagkabot sa mga butang nga mas permanente sa kalipayan, ningon din ay maghuwali nga dagkong mga buhat. Tanaw na to sa Ecclesiastes. Ningon siya sa versikulo 4, nagbuhat ako og dagkong mga buluhaton. Dinhi, umanagilipay ang kaugalingon, lain ang sa mga eksperimento ang gibuhat. No? Dinhi, gingon niya, nagbuhat ako og dagkong buluhaton, nagtukod ako og mga balay, og nagtanom og mga parasan, alang sa akong kaugalingon. Okay? Versikulo 5 nagingon, nagbuhat ako alang sa akong kaugalingon ug mga tanaman ug mga parke ug nagtanom diha nining tanang matang sa prutas. Ang bersikulo 6 ato makita nga nag-ingon siya, nagbuhat ako alang sa akong kaugalingon ug mga punduhanan sa tubig aron gagikan nini matubigan ang lasang diin nagtubo ang mga kahoy. So atong tan-awon, dili ni siya ordinaryo nga gibuhat ni Haring Solomon mga igsoon. Imagine, nagbuhat siya og dagkong mga balay, nagtukod siya og nagtanom siya parasan para siyang kaugalingon. Nagbuhat siya og dakong tanaman, mga parke, matang tanang klase sa prutas, anaa, para siyang kaugalingon. Nagbuhat o siya punduhan sa tubig, alang sa mga tubigan. Dili lang siya mga tanom dimensyon de mga igsoon, aron matubigan ang lasang. Lasang, forest. So dili basta-basta. Di nagtubo ang mga kahoy nga ihang gipatanom. Nagkadako ang iyahang eksperimento. Di nakita na to nga nangita siya og kasiguruan og kamahinungdanon sa iyahang kabtangan. Excuse me. Nga dili sama sa kadaghanan kanato nga nagunhon matungod sa kabtangan. Sa iyang pagtan-aw nga kining maong kabtangan mo labing luwas sa pagpamuhunan kaning iyang mga real estate kaning iyang gipanghimo. Ang magwawali nagtukod og mga balay, mga tanaman, mga parke ug naapay pool, no? Unya daw sa naghimo siya usa ka gamay nga paraiso. Eden. Apan nasayod kita mga igsuon nga ang Dios lamang dili ang tao ang makapasig-uli sa nawala nga paraiso. Bisan unsa pa kanindot ang gihimo ni Haring Solomon nga kung tan-aw na to sa atong mga mata usa ka paraiso. Apan tataw og klaro nga giingon dinhi nga ang Dios lamang dili ang tao ang makapasig-uli sa nawala nga paraiso. Ang pagpangita alang sa personal nga paraiso buluhaton na sa usa ka buang-buang. Ang magwawali nakabaton usab og dagkong mga kabtangan. Padayon ta sa pagbasa. Bersikulo 7 nga to sa 8, mingon siya, mipalit ako og mga ulipon nga mga lalaki ug babae. Nakita nato. Gikan sa ginagmay nga residad ko, karon personal sa mipalit siya og mga ulipon. Kaysa unang panahon pwede man ka mo palit og mga slaves. Mipalit ako mga ulipon nga lalaki ug babae ug adunay mga ulipon nga nangatawo sulod sa akong balay. So dili ni hamubong panahon. Tungod kay nisanay na iyang mga ulipon. Sa unang panahon kung ikaw ulipon ka, wala kay sweldo. Under kasi mo hambos.
ug way magbuot nimo kun unsay buhaton nimo sa imong amo. So nakapagniya kog dako mga panon sa baka o mga panon sa karniro, labaw sa tanan nga nauna kanako sa Jerusalem. So imagine, nakabaton siya aning daghang kay mga kahayupan nga labaw pa sa nabatunan sa naguna niya ngadto sa Jerusalem. So dili mabangbang ang pagkaadonahan ni Haring Solomon. Ningon siya sa bersikulo 8, nagtigom usab ako alang sa akong kaugalingon. Gibalik na usab din sa bersikulo 8, ningon siya, nagtigom usab ako alang sa akong kaugalingon, og plata, og bulawan, og bandi, sa mga hari, og sa mga lalawigan. Ni-expand og samot ang iyahang paghimo og mga kabtangan, no? Pagpalambo siya ang katigayunan. Aduna ako'y mag-aawit ng mga lalaki o mga babae og daghan mga puyo-puyo katagbawan sa tao. Personal yapon. So din nato makita nga magwawali nagmauswagon og nahimong gamanan nga adunay daghang bandi og daghang trabante nahimo siyang buang nga dato dito sa Israel. Ang kapalaran o kabantog anaa kaniya. Siya adunay pamaagi sa pagtagamtam sa kinabuhi. Naa siya mga mag-awit kini ang tumakita dinhi daghan siyag mga puyo-puyo. Nga mabasa nato sa unang hari kapitulo 11 bersikulo 3 atong tan-awon ug unsa ni kamatuod. Nagsulti ka nato nga si Solomon adunay 700 ka asawa nga mga prinsesa, no? Og 300 ka puyo-puyo. Lingon dinhi. Aduna siya 700 ka asawa nga mga prinsesa og 300 o 300 ka mga puyo-puyo. So kung atong totalon 1,000. Way nakapildi ni Solomon. Napildi na lang iyang kinabuhi, way nakapildi siyang gibuhat. Og nagdala si Solomon, dinhi ang nakakasubo ni mga igsoon kini maong bersikulo, gingon dinhi. Aduna siya 700 ka asawa o mga prinsesa, 700 ka asawa o nga prinsesa, 700 o 300 ka puyo-puyo. Pero ang sunod ko natong basahon, naunsa siya? Nadala si Solomon sa pagsimba sa uban nga mga Diyos tungod sa iyang sobra naman chicks niya ko, daghan kayo. So tungod sa kadaghan, aron mapalambo niya ang iyang katigayunan, aron maiya ang dungog, siya ang nadala sa iyang mga asawa. Mao na kanang mga bana susiha gid ninyong mga asawa og tinud-anay ba ng mga Kristohanon, no? Kinahanglan madala mo basta Kristohanon ang inyong kapikas kinabuhi. Dili lang asawa sa tatong bana. Ang magwawali na kinabuhi sa kinabuhi nga gipangandoy o gitinguha sa kadaghanan karon. So kung makita nato, grabe kayo migon ka naa na gyud niya tanan sana all. No? Maayo untag na atay ingon ana, maingon ko ana. Daghang kay nangandoy og inana mga igsoon. Gusto sa kasing-kasing kung unsa ang gusto niini. Mao ni nakapait og nakaparat sa ato ang kasing-kasing kay ang unsa iyang gusto mao gyud iyang tumanon. Mao ni ang bahin sa tao nga pinakabakakon. Ang atong kasing-kasing. O kung unsa ang gusto siyang kasing-kasing makuha sa magwawali o ni Haring Solomon. Ang kwarta, gahom, sex, naa niya ang tanan. Bisan unsa ang gitinguha sa iyang mata, wala niya isalikway. So tanan nga iyang mahununaan, tanan nga iyang makita, iyang gibuhat. Why limit? Balik ko na itong basa ang versikulo 10, bisan unsa ang gitinguha sa akong mga mata, wala ako magdumili niini. Wala na ko pugni ang akong kasing-kasing sa bisan unsa nga kalipay, kay ang akong kasing-kasing nakakaplag og kalipay diha sa tanan na akong paghago o kini mao ang akong ganti sa tanan na akong paghago. So gitan-aw ni Haring Solomon. Nga kining tanan bunga sa iyang kahago mo ni ganti. Tingali daghan nato ako ba nagdamgo nga maangkon kining tanan. Apan ang pangutana? Naagi nay pangutana, no? Ang pangutana, matagbaw ba gayud kita kung naa na nato ang tanan dinhis kalibutan? Mao nay pangutana. Ang sumbanan nga ato makita mga igsoon sa atong pagtuon kini si Haring Solomon.
Dili basta-basta ang iyang katigayunan, dili basta-basta ang iyang kabantog. Apan anaan na niya ang tanan. Apan ang pangutana, matagbaw ba gyud kita kung naa na nato ang tanan. Ang buot gipasabot nini ang kalibutan ug mga material nga butang nga gikinahanglan ug mga gi-desire sa kasing-kasing sa tao. Ang magwawali na kahimo nini sa kinatumyan sa tanang panahon nga adunahan og inila sa Jerusalem. Ang Ecclesiastes 2:9 nag-ingon nga siya mahimong bantugan ug milabaw sa tanan nga naguna kaniya. Atong makita nga wala niya tuguti ang iyang kaugalingon nga madala sa iyang kalampusan. Wala siya madala. Ang magwawali nagpadayon sa pagpangita og kahulugan. So wala pa siya matagbaw, nagpadayon siya eksperimento aron makita niya kung unsa gyud ang matuod nga kahulugan nining iyang kalampusan nga nakabot dinis kalibutan. Ningon siya, ang akong kaalam nagpabilin kanako, ug siya nagsulti kanato. Siya nga nagtimbang-timbang pa kung ang kalingawan ug ang mga kabtangan makahatag og malungtarong ganansya o kayuhan. Bisan na naa siya sa mga sitwasyon mga igsoon, nagtimbang-timbang pagid siya kung kini makahatag ba o mulungtad ba kining maong katagbawan nga iyahang nasinati. Busa misugyot siya sa bersikulo 10 nag-ingon siya, nga wala niya balibari ang tanan. Bisan ang iyang kasing-kasing. Wala niya pugni. No? Mao nagingon sa bersikulo 10. Atong ibaluan mga igsuon nga ang gasa sa Dios may danon. Wala na'y mas maayo alang sa usa ka tawo kaysa mukaon siya og moinom. No? Balikon ako, wala na'y mas maayo alang sa usa ka tawo kaysa mukaon siya og moinom ug maglipay sa iyahang paghago. Kini usab ako nakita matud pa sa magsusulat ni Haring Solomon, kini ako nakita nga gikan sa kamot sa Dios. Atong i-recall ang atong mga gisgutan sa sinugdanan hantod dinhing dapita. Ang tanan nga iyang gitan-aw katagbawan alang sa iyang kaugalingon. Apan dinhi sa bersikulo 11 dunay pagbag-o, dunay pagbalhin. Matod pa sa Ecclesiastes kapitulo 2 bersikulo 11 niingon si Haring Solomon, unya giisip nako ang ug usa lamang kapagukod sa hangin ug wala nay makuha ilawom sa adlaw. Ang kalipay o kalampusan mahimong makabalda kanato gikan sa kasamok sa atoang kasing-kasing. Apan dili kini matangtang. Bisan unsa pa ang kasamok nga imong gitinil sa imong kasing-kasing, ang kalampusan dili makakuha nini. Ug mukaylap kini ang kakapoy dili tungod kay napakyas ka, dili tungod kay nakasala ka, apan tungod kay wala ka gituyo nga gibuhat nga magkinabuhi nga ingon ni ana hangtod sa hangtod. Unsay gipasabot dinhi nga kita wala gidesign sa Ginoo nga ingon ni ana matagbaw ta, malipay ta, makabaton ta nining bahandi hangtod sa kanturan. Dili ni mo'y disenyo sa Dios sa tao. Ug ang pagkamatinud-anon ni Solomon mahinungdanon. Wala siya magsulti kanato nga muhunong sa pagtagamtam sa kinabuhi. Gisultiya niya kita sa paghunong, sa paghangyo, sa kalipay, sa pagbuhat, sa dili mahimo niini. Ang atong kalipay nga gibati mao ni desire nato nga kitay mo dominar, kitay mo mandar, kitay mo tudlo, nga kining kalipay nga atong madawat mubuhat sa gusto natong ipabuhat sa kalipay sa maong mga butang. Mao mingon si Haring Solomon, walay nakuha ilalom sa adlaw. Wala gayod.
Dili tungod kay walay nahimo, kundi tungod kay walay mulungtad, walay magpabilin. Ang tanan mahanaw, ang tanan mga matay, ug ang tanan kawang lang. Sumao na nga walay nakuha ilalom sa adlaw. Ang pag-eksperimento ni Haring Solomon sa kalipayan, wala magpasabot nga maulawan ta sa pagtagamtam sa kinabuhi. Kini gituyo aron pagluwas kanato gikan sa pagkasagmuyo nga moabot sa dihang ang kalipay nahimong atong pundasyon o gisaligan. Gibalda, gisanta ni Haring Solomon kining maong pagbati nga dili ta moabot sa punto nga ang kalipay mo'y mahimo natong pundasyon ug mahimo nato nga gisaligan sa ato ang kinabuhi. So mao ni ang iyang gitudlo. Di ini usab nga kipakita nga mubaling usab siya sa laing butang nga seryoso usab nga iyang giapil sa iyang eksperimento nga mao ang trabaho. Nga mo'y nagdala nato si katulong nga punto nga dinhi ningon nga ang gipundar ug ang kabilin. Pasabot ang gipundar, ang iyang gitrabaho, iyang gihimo, gigambanay o uban pa ug ang kabilin. So dili igo ang trabaho tungod kay ang tanan nga gipundar o gihaguan magbilin ini sa tawo nga mosunod kaniya o gipahimuslan sa tawo nga wala maghago nini o kining tanan nga nabuhat ilalom sa adlaw kakawangan. So dihan na-realize ni Haring Solomon kadaghan sa kong gibuhat. Pagkaadunahan ako apan unsaon ko man na pagpahimulos nga mamatay man ko, mahanaw man ko. So ang mosunod kanako mao'y mupahimulos sa iyang gihaguan. Dini niya nakita nga wala gipulos ang iyang kahago tungod kay kun wad-a na siya moabot ang kamatayon ang iyang gihimo, ang tanan niyang gipundar, ang tanan niyang mga unsay naa niya na higayuna inigkuhaon siya sa Dios, ibilin niya sa tao nga wala maghago ni ana. So nakwinta-kwinta din ni Haring Solomon nga walay pulos akong gihimo. Naara day si pare nagpaabot sa akong kahinaguan. Lain tao mo pahimulos. Ningon dinhi, gidumtan ako ang tanan akong paghago sa akong kahinaguan ilawom sa adlaw, sa nakita nako nga kinahanglan, ibilin kini sa tao nga mupuli ka nako. Nasayot nga si Haring Solomon pagkawanan niya si Hirbuan mo, ang iyang anak mo'y nagpuli kaniya nga maoy nakaguba sa iyahang gipundar. O kinsa nasayod kun siya tao ba nga malamon usa ba ka buang-buang. Bisan pa niya na siya nagmando ibabaw sa tanan, ningon siya ibabaw sa tanan akong gihaguan o gigamitan sa akong kaalam ilalom sa adlaw kini kakawangan usab. So walay pulos, nakita niya useless ang iyang gihimo. Busa mitalikod ako og mitugyan sa akong kasing-kasing diha sa kaguol tungod sa tanang paghago nga akong nabuhat ilalom sa adlaw. Sa bersikulo 21 nagingon, kay usahay ang tao nga naghago inubanan sa kaalam o kay balo ug sa pagkabatid kinahanglan magbilin sa tanan aron pahimuslan sa tao nga wala maghago alang niini. Kini kakawangan usab ug hilabihan kadaotan. So makita nato sa sinugduhanan unsa ang kahago giunsa pagpundar ni Solomon kining tanan. Bantugan, nahimo siyang bantugan, siya ang pinakaadunahan, pinakainila nga hari, pero ang tanan kawang lang kay tungod iya mang ibilin dito sa magsunod kaniya. Wala may mulahotay, walay mulungtad kanato. Busa kun atong tan-aw nga sobrang pangandoy ang atong gigtan-aw sa kalibutan nga kita mamalipayon diha sa mga pisikal o material nga butang kawang ang tanan. Sa diha nga kalipay mapatulaan nga dili muhaom sa iyang kahulugan. Si Haring Solomon mubaling adto sa usa ka butang nga maseryoso nga mao ang pagpundar og trabaho. Busa si Haring Solomon ang malandong sa iyang kahago, iyang nakita. Trabaho, kahago. Daghan siyang nahimo pinaagi siyang trabaho. Nahisgutan na nato nga mga balay, ubasan, parasan, mga tanaman, parke o mga linaw nga iyang gituko diin nagbilin sa timailhan nga bisan hantod karon ato pa nang makita ang gihimo o gipundar ni Haring Solomon. Apan ang magwawali nagpugong sa atong pagdahom ug siya mipadayag sa tanan nga iyang gibuhat nga kini kakawangan. Ngano man
gibalance ni Haring Solomon mga igsuon. Dili daotan ang mangandoy kitag katigayunan, dili daotan nga mandoy kitang mahimong adunahan, apan gibalance dinhi ni Haring Solomon nga ang imong kasing-kasing dili nimo ibutang sa imong bahandi. Ang imuhang kasing-kasing dili nimo ipaubos sa imuhang katigayunan. Mao niningon siya, mipadayag siya sa tanan ngayang gibuhat nga kini kakawangan. Walay pulos. Sa bersikulo 18, gidumtan ako ang tanan nakong paghago sa akong gihaguan ilalom sa adlaw. Sa nakita nako nga kinahanglan ibilin kini sa tao nga mopuli kanako. Sa una niyang paghimo nini mao eksperimento wala siya maglantaw niini. Apan dili ni kay nahitabo lang sa usa duha tulo ka tuig apan hataas kini nga tuig ay ang gihimo. Sa dihang nakita na niya nga kining tanan walay pulos ug siyang paglingi na ay nagsunod niya, maoy ang tao nga magsunod kaniya, maoy mo pahimulos sa tanan niyang gipundar. Kini mao ang sukaranan sa hinungdan ngano nga ang trabaho sa katapusan gitawag nato og hibil o vanity o kakawangan. Walay makapadayon sa pagtrabaho hangtod sa hangtod. Tungod kay ang kamatayon mo'y pahunong sa atong buluhaton. Kinahanglang itugyan nato kini kang bisan kinsa nga mosunod kanato. Makapahigawad kini mga igsuon ug wala kita kontrol sa tao nga makapanunod sa trabaho sa atong kinabuhi. So dili na ka makakontrol, wa naman ka sa umani pag tudlo. 19:20 nagingon. Kinsa nasayod kung siya tao ba nga maalamon usa ba ka siya buang-buang. Bisan pa niya na siya magmando ibabaw sa tanan akong gihaguan ug gigamitan sa akong kaalam ilalom sa adlaw. Kini kakawangan usab. Versikulo 20, mingon siya, busa mitalikod ako, umitugyan sa akong kasing-kasing diha sa kaguol. Nakita niya, na-realize niya, nga ang tanan walay pulos. Mitugyan siya kasing-kasing diha sa kaguol. Tungod sa tanang paghago, nga akong nabuhat ilalom sa adlaw. Mga ison sa pagkatinuod lang. Dili na kita kinahanglan maghulat hangtod sa kamatayon aron masinati ni. Daghan ka nato ang nahibalo sa kalisdanan, sa mga transisyon, sa trabahoan. Naghago na dugay sa usa ka proyekto, nagtukod nini gikan sa wala. Unya nagpadayon og milambo. Unya tungod lang sa usa ka desisyon gikan sa top management sa imong kompanya. Ug tungod sa usa ka desisyon niini nga dili nimo kontrolado. Ang tanan nga imong gihaguan gikuha ug gihatag sa lain. Ingon niya na ang nahitabo ni Haring Solomon. Daghan sa gibundar, apan ini kawagtang niya iyang ihatag sa magsunod kaniya. Wala magpasapag sapayan kung unsa kadaghan ang oras, kusog paningkamot nga gipuhunan, apan laing tao na ang mudumala sa imong napundar o nahimo. Kini tao mahimong maalamon o siya usa ka dili maalamon. Ang atong trabaho sa kinabuhi dili gayon mulungtad. Mawala kini sama sa inalisngaw. Ang tanan, kakawangan, ug usa ka pagukod sa hangin. Aguman mga igsuon, gisakripisyo nila ang ilahang pamilya. Gisakripisyo nila ang ilahang kaugalingon. Nagtrabaho sila sa taman sa ilang pagtrabaho. Unya ilang gipugngan ang ilahang mga kalihukan sa ilang kinabuhi. Kay tungod ang plano mao nga magtigom og igong sa lapi aron matagamtaman nila nga sa panahon nga sila sa ilang trabaho sila mo retire makabaton sila og dako nga retirement. Mao man mga plano sa nagtrabaho. Apan ang kamatuoran mga igsoon ang kamatayon makabalda sa ato ang plano. Mao gina siya equalizer. Makabalda sa atong plano kini nagpugong kanato sa pagtagamtam sa bunga sa atong kahago. No. Mao ni gipadayag ni Haring Solomon pagtudlo kanato. Dili dawtan ang pagtrabaho, dili dawtan ang pagnegosyo, dili dawtan ang pagbaton o katigayunan. Apan ang gipasabot ni Haring Solomon sa ako nang giingon sa unahan nga ayaw ibutang ang imong pagtuo, ang imong pagsalig, ang imong kasing-kasing diha sa butang nga kalibutanon. Uwingon itag butang nga kalibutanon, apil na bahandi. O mahal sa kinabuhi, ilabi na gyud ang imong kaugalingon. No?
Sa 21 kay usahay ang tao maghago inubanan sa kaalam o kay balo o sa pagkabatid. Kinahanglan magbilin sa tanan aron mapahimuslan sa tao nga wala maghago nini. O kini kakawangan usab o gilabian kadautan. Ang trabaho dili resulta sa pagkahulog sa tao, the fall of man, no? Dili ni resulta sa pagkahulog sa tao ngadto sa sala. Apan ang trabaho na apektuhan sa pagkahulog sa tao. No? Kaya atong mahinumdum ta sa panahon ni Adan ug ni Eva, wala sila'y gibuhat sa paraiso kundi nagpahimulos sa kamaayo sa Ginoo. Wala sila'y gihimo tanan gihatag sa Ginoo. Apan sa dihang nakasala sila, diha nagsugod, nga gipapahawa sila sa Garden of Eden ug dito sila gilabay na sila sa gawas ug sila nagtrabaho na aron sila makakaon. So dili ang trabaho mao hinungdan sa fall of man, ang tao mao hinungdan nga napektuhan ang trabaho. So dinhi nang utana si Haring Solomon. Unsay naangkon sa tao gikan sa tanan niyang paghago ug paningkamot. Ecclesiastes 2:22. Unsay naangkon sa tao gikan sa tanan niyang paghago ug paningkamot, diin naghago siya ilawom sa adlaw. So dinhi atong makita ang Ecclesiastes hinay nga nagbalda sa mong paglaom, nagsanta siya sa mong paglaom. Tungod kay bisan ang labing makahuluganon nga trabaho sa kadugayan buhian gikan sa atong mga kamot. Dili nato na magunitan. Kining maong bersikulo na pasiugda sa pagkawalay kapuslanan sa nagsintro sa kaugalingon nga paghago ug nagpunting sa pagpangita sa kahulugan niini. Dili sa personal nga panagtapok kundi sa pagdawat niining inadlaw-adlaw nga paghago ingon nga gasa gikan sa Dios nga matagamtaman sa pagkakaron sa pag-ila sa kamot sa Dios diha sa katagbawan o sa pagtutok sa paghimuot kaniya. So mao niya pangutana, unsay makuha nato sa atong paghago ilawom sa adlaw? So sama sa gingon sa Ecclesiastes 23, kakawangan ug wala kitay makuha. Kaya ang tanan niyang adlaw puno sa kasakit ug ang iyang buhat usa ka kasamok. Bisan diha sa kagabion ang iyang kasing-kasing dili makapahulay, kini kakawangan usab. So wala kay kapahulayan. Nagantos kita sa tensyon, kabalaka, kakapoy, sakit, kasamok ug walay tulog. Dili talagsaon nga pagtrabaho sa usa ka kumpanya sa tibuok natong kinabuhi. Ang tibuok kinabuhi nga trabaho dili na garantiya mga igsoon. Ang retrenchment, mga short-term nga kontrata sa trabaho, contractual trabaho nga mauna ang naandan karon. Mo ni kasagalan karon ang trabaho. Uban sa pag-uswag sa teknolohiya, ang atong mga kahanas, kasinatian ug mga trabaho nahimo ni siyang paspas na kaayo, no? Kining tanan nga kawalay kasiguruan nakapasamot sa atong kahago. Ayaw pagsulay sa pagpangita sa katapusang katumanan o kahulugan sa trabaho kay kini makapahigawad kanato tungod kay walay malungtaron nga ganansya nga makuha nato gikan sa trabaho. Mao ni nagtudlo nato sa ikapat nga mahinungdanon nga punto. Mao ni gingon, ang Dios lamang ang paigo. No? Ang Dios lamang ang paigo. Gipakita niya kanato kung unsa ang kaalam, kalipayan, ang kabtangan ug trabaho dili igo. Aron makita ang usa ka tinuod nga igo alang kanato nga mao ang Dios. No? Nga mao ang Dios. Mao na nga gihimo sa magwawali nga iyang gikuha ang mga babag nga nagpugong kanato sa pagtan-aw sa kamatuoran. Kay kung kita magpadayon sa itong pagkinabuhi ning kalibutan nga magtan-aw kita sa ato ang mga napundar o katigayunan ang tanan kakawangan. Manwala kini magpasabot nga dili kita makabaton og kalipay karon, no? Igo nagsugyot lamang kini magwali niini diya sa Ecclesiastes sa 10 nagingon siya, bisan ang unsa gitunguha sa akong mga mata, ako wala magdumili nini. Wala na ko pugni akong kasing-kasing sa bisan unsa nga kalipay. Kaya ang akong kasing-kasing nakakaplag og kalipay diha sa tanan akong kahago o kini ang akong ganti sa tanan nga paghago. Iyang gisulti mga igsoon, gibalik niya pagsulti nga kinahanglan mahibaluta sa gasa sa Dios. Wala nay mas maayo alang sa usa ka tawo
kaysa mukaon siya og mainom og magkalipay sa iyahang pagkahago. Kini usab at ako nakita, matud man ni Solomon, nga gikan kini sa kamot sa Dios. Kay gawas kaniya, kinsa ba ang makakaon o kinsa ba ang makapahimulos? Iyang gipasabot din mga igsoon nga, sa tanan nga nahitabo, sa tanan nga gibuhat, kalambuan, kalampusan, bisan anaa niya ang kaalam sa Dios, apan ang iyang gibuhat, alang sa iyahang kaugalingon. Balik ko na itong basa ang 24, ningon din wala na ilain nga maayo alang sa tao nga siya kinahanglan mukaon og miinom ug makakaplag og kalipay sa iyang paghago. Kini usab akong makita gikan sa kamot sa Dios, no? Dunay example na mga igsuon, duha ka tawo sa usa ka sa coffee shop, duha ka tawo nga itong makita nga silang duha pareho nga giinom nga kape. Bili na ito ibutang ang brand kay mag-advertise na ko. Duha ka tawo nga pareho naginom og kape sa ilang cup. Nag-atbang silang duha. Ang usa, busy kayo. Sige, higop sa kape. Sige, tanaw sa cellphone. Nya, kuhan ka ng paspas ang iyang inom sa kape. Bugnaw na siguro. Kayo ginit pa to di tumadali. Ang ikaduha sad, kalmar kay siya naglingkod, naghigop-higop na siya sa kape. Nya na malandong. Pareho nga kape. Apan lain-lain ang ilang kahimtang. Ngano man? Tungod kay kining usa ka tawo nga nagsigihigop sa kape niya, busy kay nagkuan siya cellphone. Ang iyang katuyuan nga makainom siya kape, kay haron siya makainom og kape. Basing giduka, no? Apan ang usa ka tawo nga iyang gitagamtam unsa kalami ang kape nga iyang giinom. Namalandong siya ug nagpasalamat siya sa Ginoo sa maong kape nga siya nakatagamtam sa kalami sa gugma sa Dios ug sa iyang probisyon ngadto kaniya. Pareho sila giinom apan managlahi ang ilahang gihimo. Mao na dunay duha ka klase sa tawo mga igsoon. Ang nisalig sa Ginoo ang mga makasala. Kinahanglan nga mapaubsanon natong dawaton ang atong mga limitasyon. Dili nato makontrol o mamaniobra ang kinabuhi alang sa malungtarong ganansya. Apan ang kalipay sa atong paghago, posible ang kalipay. Kung atong ilhon ang Dios, no? Balik ko na ko. Ang kalipay sa atong paghago, posible kayo na nga mahitabo. Kung atong ilhon nga ang Dios lamang igo na alang kanato. Ang dalan sa kalipay karon mao ang pagkahibalo sa gasa sa Dios o usab pagkahibalo sa grasya sa Dios. Mao na ang tinud-anay nga dalan sa kalipay. Walay kapuslanan ang pagpangitag katagbawan ilawom sa adlaw nga wala ang Dios. Apan dili kita mobiya sa Dios mga igsoon. Ang tanang butang gikan sa Dios nga nagmando sa tanang butang. Kinabuhi o kamatayon ang tanan, anaa sa iyang kontrol, siya ang naggunit nini, siya ang maghatag sa mga gasa, ingon man ang maghatag sa kalipay sa mga gasa. Atong gimension kaniya mga igsoon nga walay mahimo ang tao galing sa pag-inom ug sa pagkaon. Ngano man nga kana may nganong example man tungod kay ang pag-inom ug pagkaon mao nay atong ginabuhat sa matag karon ug unya. Kay ug di ta mo inom ug di ta mo kaon, dili ta makainom, dili sa ta makakaon. Mao nay atong ginabuhat sa atong kinabuhi. Kay mao nay naghatag nato og kusog, nagpadasig kanato, mao nay naghatag nato kinabuhi. So mao nang dinhi mapasalamaton kita sa Dios nga bisan pa manining gamay nga butang iyang gihatag apan atong mapasalamaton kita sa Ginoo dili ka mangandoy og dakong butang tungod kay ang dako o pinakadako nga butang nga anaa kanimo nga naa sa imong kasing-kasing mao ang tag-iya sa tanan nga mao ang Dios. Mao ni maghatag nga tinubdan o kahulugan o kalipay o gasa, no? Daghang kaya itong gihimo nga butang sama sa kaalam, kalipayan, kabtangan o trabaho, gigukod nato sila nga wala ang Dios sa atong kinabuhi. Nagpaabot nga sila makahatag kanatong malungtaron katagbawan o kalipay. Kini dili nato ikatingala dinhi sa ubos sa landong
sa adlaw kay kining tanan kakawangan. Ang yano nga provision sa pagkaon, pag-inom, makita na to sa 1 Corinto 10:31, di na lang basahon. Nagpakita kini nga ang Dios lamang ang igo na. Pinaagi kini ang yawi sa pagkakuntinto ingon nga maayo pagkasulti sa usa ka Kristohanon nga magsusulat, no? Ang pagkaon o pag-inom, nag-ingon din ang Kristohanon katagbawan mao kanang mubati kag katamis. Sa sulod kay linaw, mapuanguron nga kinaiya sa imong espiritu, no? Ang kagawasnon nagpasakop og kalipay sa maalamon ug amahanon kinaiya sa Dios sa tanan nato nga kahimtang, no? Ang Kristohanong katagbawan mao kanang matamis sa sulod, hilom, mapuanguron nga kinaiya sa espiritu nga gawasnong nagpasakop og nalipay sa maalamon ug amahanong kinaiya sa Dios sa tanan nato nga kahimtang. Ang pag-ilang ang Dios igo na ug siya ana ay ibabaw sa silong sa adlaw ug siya ang nagkontrol sa tanan, kini mao ang sekreto aron magmalipayon og kontento bisan unsa ang atong kahimtang ilawom sa silong sa adlaw. Ang bugtong paagi aron makahimut-an nato ang Dios mao pagsalig sa iyang bugtong anak nga si Hesus sa pagluwas kanato. Diha makabaton kita og kalipay pinagi sa pagkahibalo sa gasa sa Dios o pinagi usab pagkahibalo sa grasya sa Dios. Ecclesiastes 2:26 ang katapusan natong bersikulo mag-igsoon nagingon, kay ngadto sa tawo nga makapahimuot kaniya ang Dios naghatag og kaalam og kahibalo og kalipay, apan ngadto sa makasasala siya maghatag og kabudlay, pagtigom ug pagpundok aron ihatag kini ngadto sa nakapahimuot sa Dios kini usab kakawangan o usa lamang kapagukod sa hangin. Unsa may gipasabot niini mga igsoon? Duha ka tawo ang gihimong gi-example ni maong pulong sa ni Haring Solomon nga katong tao nga makapahimuot sa Dios. Ang tao makapahimuot sa Dios, naghatagan sa Dios og kaalam og kahibalo og kalipay. Ngadto sa makasasala, siya ang nagbudlay, siya ang nagtrabaho, siya ang naghago. Apan sa katapusan, ipahatag sa Dios didto sa nakapahimuot kaniya. Layo kayo ang kalainan. Ang tao nga makapahimuot ganiya, gihatagan sa Dios og kaalam ug kahibalo kalipay. Ang matarong nga Dios mutawag kanato aron manubag ug maghimo kalainan tali sa usa ka makapahimuot kaniya ug sa mga makasasala. Nasayod kita mga igsoon nga makasasala mao kuto nagsalikway sa Dios ug nagdumili nga matagbaw diha kaniya. Atong hinumduman nga kung wala ang Dios, ang tanan lumalabay lamang ug walay kapusalanan ug usab kini pagukod sa hangin. Nasayod kita mga igsoon na kitang tanan nakasala og takos sa iyang kasuko, apan ang Dios nagpakita sa iyang grasya. Nagpakita sa iyang grasya, pinagi sa iyang anak iyang gipadala. Busatong tan-awon mga igsoon nga ang bugtong paagi aron mapahimut-an nato ang Dios mao ang pagsalig o pagtuo sa iyang anak nga si Ginoong Hesus. Sa kadaghan sa bahandi nga gisgutan nato ni Haring Solomon apan sa iyang eksperimento gikan sa gamay hangtod sa pagkinakadako apan mobalik gyapon ta diha sa pagsalig sa atong buhi nga Dios. Kaya ang importante sa tao mao lamang ang pagkaon ug pag-inom ug pag-ila sa gasa ug pag-ila sa grasya sa Dios. So ingon ini, ang kaalam sa tao walay kapusalanan ug lumalabay lamang apan diha kang Kristo aduna kitay kaalam gikan sa Dios. Siya ang atong pagkamatarong, siya ang atong pagkabalaan, siya ang atong katubsanan ug diha lamang kang Kristo nga kita makapahimuot sa Dios. Busa hibaluoy mga igsoon, ang grasya sa Dios pinaagi sa pagtuo kang Hesus ug siya lamang nga makaluwas kanato gikan sa kakawangan sa kinabuhi ilawom sa adlaw. Ingon ini ang gihimo nga pagdiskubre ni Haring Solomon ilawom sa adlaw atubangan sa Dios. Ug atong hinumduman kining upat ka mga pagtulon-an mga igsoon. Una ang kalam, dili igo. Kalipay ug kalampusan, dili igo. Ang gipundar ug ang kabilin, ibilin ug dili paigo. Ang ikaupat, ang Dios lamang
ang paigo. Amen? Ampo ta. Hallelujah. Salamat Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan. Amo kang gidaig. Amo kang gipasalamatan Ginoo sa mensaheng imong gipadayag kanamo nga ang tanang butang Ginoo nga ana sa kalibutan mahanaw o kakawangan lamang. Gimo sa mga gipadayag Ginoo nga ang butang lamang nga mahatag namo kaiguan ug paigo kanamo walay lain kundi ang pinakadako nga butang nga pinakaimportante ikaw kini o Dios nga asa mo kasing-kasing. Tungod kay ikaw naghatag sa tanan, ikaw ang gihikanan sa tanan, bisan pa sa among kinabuhi. Busa salamat Lord sa mensaheng mong gihatag ni kapunon, dalaygon kaamahan sa walay katapusan. Nagampo kami Ginoo nga amo kining matagamtaman Ginoo lugad ang katambi sa imong gugma ug kaluoy pinaagi ni imong mensahe gikan kanimo. Kini among pagampo sa ngalan ni Ginoo Hesus. Amen ug amen.